Oil, margarine. So, instead of oil daw, so margarine. Ginagawa mo! Ang usa, nagkit-kit. Oh. Bangga. So, diha din na siya i-mix. Ano ba yan i-con man? So, hello guys! Mga kakriba, so naka-enhance community quarantine pa, so wala milain mabuhat diri sa ilabalay nila ni Mama Amy o akong kauban day karon diri si Kyle o siyempre si Jit. So, ang among buhaton karon maghimo mi og hot cake kay gipanggutom na pod. So, murag kasagaran siguro ni murag kahibon naman siguro mohimo og hot cake. So, siyempre, kay walay lain nga mabuhat diri sa balay, sige lang mi og kaon, katulog, kalimot mo ang mga ingredients. So, amo ipakita ang ingredients nga amo para amo lutoon para sa para sa manila naglibog na noon ko para sa among lutoon nga hot cake. So, una muna ang flour, amo nang gibutang diri ang all-purpose flour o baking powder. So, dahil na Baking powder. So, muna yun siya. So, imo lang pag-haluin lang, i-mix lang ang harina o ang baking powder sa mixing bowl. Okay, so pagsasama-samahin lang ang mga dried ingredients, no? Okay, dried ingredients. So, ano eh? Then, evaporada or evap. Then, tunga. Ihot to ni siyang tunga, Jet? Panhap lang. Tunga nga refined sugar. maganahan yung tamis. Og tamis, gyud pwede niya ni ihorot. Pwede pod og kanirang 1/4 or mag-iban lang og gamay pod ano. Depende sa inyong ganahan. Then, next is itlog. So, then, margarine. Margarine instead of oil, margarine. So, instead of oil daw, so margarine. Ang usa, nagkit-kit. Oh. Bangga. So, diha din na siya i-mix. Ano ba yan i-con man ka ng Tunawon sa pan. So, okay sa dili. Matuna raman siya po. Ito tadi, ako isolitin man. Saan na magkikaon kain? Paano ito ma-record? Sana. Wala gitawag na mukbang. Mukbang tawag kaniya. Mukbang. Oh. Instead of oil. Kuha niya ba? Sana nga. Kung na-premyo ang kanang mukha ko tayo. Mukha ko sili. Na-premyo. Hinana ba? Tawag na siya din. Paday niyo. Yes, yes. Saan mo na kain? Kuha ni Coloring. Butang food coloring. food coloring.
ginagawa mo? Ini. Wow. Wow, kalami. Perfect. So, muna na eh. So, first try sa amo ang inyong mga hotcake. Ngaon ay mangaon ta. Sige, ikatlo. Yan ang sama to na eh. Kumuta eh. Makatubo. Makatubo. Uy, mapalagi. Umiyakan ko na. Kasi Orang ba? abre. Wata mo bubbles. Makatubo. Makatubo lang. Pero mix scrambled egg. Alam mo na ito yung tiwanan ka ng mong pancake. Ngayon naman ang tao, no? Okay, nara ang first attempt. First attempt na muna. Oh, no! Ayun naman. Kurangan ba rin siya kurangan? Katubuon dito. Guys, among mga ka-cribs. Hello guys, among tilawan ang among first nga gihimo. So, first attempt na mo sa pagluto. Luto na yan? Init. Kurang malig. Init. Kurang malagi na po niya. Ginagawa mo? Ba't yung mga sungagod? Ganyan na. Sakto naman ko diya. Ini mo na matasukaron niya. O sakto na kini. Bubunan ba gito? Ate laway, sakto na kayo. Sakto na. Sakto naman ko. Ginagawa mo? Init. Init eh. Ginagawa mo? Virus. Tibuok kalibutan. Virus. Nagikan sa Wuhan. Bosa. Ginagawa mo? Gina. Pinako mo na siya. Na itakubit niya para mababos. Okay! Salamat sa Lord. Naluto na. Nindot ako man. Og daghang kayong salamat sa inyong pagtanaw diri sa akong YouTube channel og palihog ko ninyo pag-subscribe diri sa ubos kung ganahan mo sa akong video i-like ko palihog ug i-share ninyo sa inyong mga friend. Kung namoy nahibaw-an sa amo ang gihimo nga hot cake first time na mo pero ayon niyo sunduga ang mga size sa iyo. Ang mga size sa iyo. Ang mga size sa iyo. So, ayun sundo ka mo gay mga hati kana pero edugayan intubo naman ang harina ang mga giloto so tanawa.
Oh, ya. Lamig. Ayun, perfect na guys. Perfect na. Awa, awa, Perfect na. awa. Perfect na. Awa. So na perfect yung kinagayan guys ang among game nga hot cake. Oy, bye-bye na oy. Bye-bye. Bye, bye-bye. Bye-bye. See you on my next vlog. Luto na.